Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakosuko, The Promise. Sa maninawag? Numero raman? Hello? Rolando, si Natsumi ni. Ikaw na, Sam? Kung dili ka magpakasal ako, si Erning ang akong himuong pana. Usa? Si Erning? Kisam na bay. Hiskot ka sa kupangan. O sa man, Rolando, nagkabati ka ba sa akong gisulti? Si Erning ang akong suhulan nga mahimo na kong pana kunuhay din sa Pilipinas. Kung dili ka musugot. Okay ra nimo, di ba? May mo magmangita kag laing tao? Laing tao na si Erning. Og siya lang ang kasaligan ko gawas nimo. Nagtuog day ka nga kasaligan ko? Oh, tungod kay gahi kag baruganan. Og ikasalig na ko nimo ang akong seguridad din sa Pilipinas. Pero, kay dili man gyud nimo madawat nga magtrabaho ka ubos na ako. Aw, si Erning na lang ang akong suhulan nga mahimo na kong bana. Ayaw nagbuhata. Ayaw pangamong. Dili ni pangamong ang akong... Kwarta ni alang kang Erning. Pero mag-ungaw ang iyang kinabuhi tungod sa imong pamanunon. Wa na ko'y mahimo pa. Wa na ko'y nahuna-huna ang laing paagi. Desperada na ko. Basta puhato na ko ang tanan. Tagalan tagakutob ugma. Og dili jud ka magkanawat sa akong proposal. Aw, si Erning ang gamiton ko. Bye. Hoy! Hoy! Bay, Giop na smaldita eh. ano nito bay? Siya to ang lawag. May lain pa bang makapasakas kong dugo? Si Ma'am Natsumi to? Mulang? Titaga na sab kog labad sa o. Sulan dyan kaniya para mahimo niyang bana no? Oo. Ug may lain siyang nahunaunaan. Yung anong nasigutam niyo kupangan? Ha? Bay Rolando? Mingon ang maldita nga kung di gyud ko musugot nga mahimo niyang banabana din sa Pilipinas, ikaw ang iyang hatagan sa mong trabaho. Usa! Ako! Ako yung mo yung bana! Okay ka na bay! Wow! Daan ba dyan ko? Nga si Ma'am Natsumi ang akong destiny? Destiny sa mong mata. Aw, Pagpuyo. iningigayon na bay. Ang ako lang gusto ang tumanon. Ako may kaduang nabulutan ni ma'am nga may mo niyang bana. Aw, adto na ako siya. Ha? Hoy! Ring! Pagpagwapo na ka bay, may banto ko niya. Ang ganimas eh. Ang tunto eh. Nalipay pag maayo nga mo ay kaduang napilian ni Ma'am Natsumi. Di mahimo. Bahala na lang ni. Kung dili maging masugot si Rolando, si Erning na lang ang akong kontratahon nga mahimo na akong banabana nga Pinoy. Si Ichiro. Magsige naman na siya tawag na ako. Moshi. Narestero no? Listening Filipino songs. Ano to, doon ko niiwas ka? Niyara ko sa Azami Resort, Ichiro. Here in Azami, Ichiro. Ano to, doon kuna mo ga suki desu ka? Mango. Okay. Watashi wa ochi ni ikimasu. Okay, magpaabot ko sa imo pagpauli. I'll wait.じゃあね。Jane. Ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Wow! Gwapo na ko. Amoy bibikulon ako. Pumunta ka bibikulon sa kong gipalit. Hinapay. Hinapay, Erning. Tarong nga, Erning. Hinapay. Saman, maadto ka ni Ma'am Natsumi. Oo, tural. Ako na umaabot niyang banagod. At tuon ako siya.
I'm so excited. I just can't hide. And I like it. I like Puyo, oy, yabag kay ka. Kanta-kanta diya. Ay, buot. Nga man, pugungan ko ni mo. Pugan ko ni bay. Tika. Di ko pagtuon sa akong umabot ka sawa. Ha? Mo ba? Dili. Oh. Pagpuyo din he. Pero bay, sabta na eh. Ako na nag-chance, bay. Paminyo na kong mimis kayo. Ako na niya ang labing bulahan sa tanang bulahang linalan in kalibutan na. Naliman ka. Misti sa hapon akong asawa. Oh. Naumbiya ni Moy. Ops. Naumbiya ni Moy. Bay, Magikumot mauna na higayon na, bay. Nga magkasupaki ko ito, bay. Ako na ba? Pida, oy. Pagpuyo din he. Wala niyo ko mapugo ko lang imong style nga pag-isog pirmi, ha? Pagpuyo lagi din he. Puyo din eh. Ya karon, ako no lang imong pugan. Pugan ko sa akong kalipay. Oo. Ay gila-kila kay. Naon ni mo murag sus. Pagkumot sa agta buhanga ka. Agta, buot mo ka. Wa pa maabot ang tagal. Busa pagpuyo. Kasi tagal. Gitagaan ko ni tagal hantod ug mas muntag. Hindi ko musugot nga suhulan niya. Pero mahimo niyang bana ugma. Ikaw na ang sunod niya napilian. Sa? Bapaw na ko ugma niya ni. Ano gunas kong bibikulor ako ikaligo. Yung puta kayo ko. Baya. Kasawang dito sa daga to. Para mawagtang ng baho, anak. Pero bay, useless man kung magpaabot ako ugma bay. Kay nagasiguro bang jugo nga di ka masugot sa gusto ni Ma'am Natsumi be. Oh. Maguna-una pa ko, Erning. Busa pagpuyo diya. Oy, ay labag na una na bay good. Yatag lang nago si Ma'am Natsumi. Oy, paminaw ha. Wa ka ba makakita sa posibleng mahitabo nimo? Naman. Kung ikaw ang pilion ni Natsumi? Ha? Sa lagi. Kung mabana ka niya? Oh, sa pa man niya eh. Di proud ko nga ba na? Wapa ko asawa. Posibleng mamatay ka. Patay? Usa? Sigam ng mata mo. Unsa-unsa ka daron. Wa na lang ginani mo na ha? Ha? Si Sir Ichiro? Nagtuo ka nga musugot na si Sir Ichiro nga pangasawon og lain ang iyang pangasawonon? Tuod no. To, bugo ka. Tuod. Ay, natuwa nga na po na, oy! Oo, mga, ang importante, ang gusto may tabo ng Natsumi. Basta ikaw, puyo diha. Ay, wala mag-interest ng Natsumi. Ako may bato niya. Bala ka. Oy, Erning! Erning! Oy, Erning, ay pagtumas mong gusto, oy! Erning, balik dire! Panuway ay, bisutoy ging amaw. Humutag na kong bibi, oy. Kinalang humot ko pirmi. Kaya pasig buhagad og kiyas mo Natsumi na ko. Hi, I'm gusto mo Natsumi. Erning, ganun niya man ka. Ay, ni adyo ko, ma'am. Kay ako na gud ang umaabot yung pamanunon. Ha? Gisultihan ako ni Berlando, ma'am. Nga, nakahukom na ka, nga ako ang imong ipuli niya. Og niya ako, ma'am, kay misugot ako nga mahimo imong bana. Mao ba? Diha ka sa pagtawag ako ganina ni Rolando? Yes, ma'am. Mabitaw niya ako. Og, nagpahumot ko, ma'am. Eh, may ikaw masab ko nga. Nimaho lang niya kong adlaw. Dali Erning, sudo na. Arita sa sala magsulti. Amaw nga Erning ay. Tuag do. Misugid sa lugar nila ni Natsumi. Sa tawhana, oy. Kagkahay bag-uning tawhana. Sweet! Sweet mong lantaw sa Asami Beach Resort. Wa man, Carlin. Ay pamakak, uy. Klaro man kayo nga doon nakigilantaw, diha ba? Mitaas ko di mong liugod. Unya, dito pa ko slayo nga nakakita ni mo nga nagsigiglantaw dito. Nga naman. Wa. Si Kwan kini si Erning ang akong gilantaw. Eh base nun niya og mapusilan siya ni Sir Ichiro. Nga nang mapusilan man. Aha. Wa. Di ako na, Carlin. Uy. Lan, asa man ka, oy? Paitan ng tawhana, uy. Musibat man dayon ko pagkisultihan na. Erning, ako pang gihatagan ko tob ugma si Rolando. Pero, ma'am, nag-usik-usik ka lang siyong paghatang yung panahon, ma'am. Kaya di ba siya musugot nga sawa ni mo? Shh, tinayan ang tingog ni mo. Magbatian ta sa ubang katapang dini. Pipitaw sa. Ma'am, kiniray pasalig na ko ni mo, ma'am. Kung musugot ka nga ako ang imong mabana ang Pinoy, di ka magmahay. Erning, gihatagan palagi na ko kutob ugma sa buntag si Rolando. Busa,
Paabuto na to ugma sa buntag ang hukom ni Rolando. Kung dili gid siya modawat sa akong offer nga trabaho niya, ikaw na gid ang akong piliun sunod. Sige, mama. Ayaw na gipagitaglain, mama. Ako na yun. Oh, Ichiro? Sir? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!